Ingiasa inyo mga tapat, unyaing na dayon, bisan kinsa imo kandidato, magpabilin tang amiko. Sige. Bisan kinsa imo kandidato, magpabilin tang amiko. Dinuti nga pahimangno mga igsoon tungod kay panahon sa kampanya o eleksyon, daghan ang mangiaway. Nga naman, tungod kay lain-lain mang taog, gilabanan. Pero mangutana ko ninyo, angay bagit kang mangiaway? Dili cured. Si Saint Teresa of Calcutta, ingon siya, if we have no peace, it's because we have forgotten that we belong to each other. Ikita angay mong giaway, way. Kay kauban na mata, igsuon na mata. Gani si San Pablo, diya sa balaan kasulatan, naglingon, we are one body in Christ. Usara ta kalawas, si Kristo mao ang atong ulo. Kita lain-laing bahin sa lawas. Ang kasakit sa usa, kasakit sa tanan. Ug ang kalipay sa usa, dapat kalipay sa tanay. That is the divine order. Kung ang kasakit sa uban, mahimo natong kalipay, agoy. Kung ang kalipay sa uban, kasakit nato, dako ng supak sa kabubot ko ng disenyo sa Ginoo. Isa, bisan kinsa imo kandidato, magpabilin tang amin mo. Niyanay mo sa kainahan, didala niya aniyang 5 anyos na batang lalaki, pagpanuri dito sa mall. Kunya, nakalabay man sila sa usa ka sikat nga kananan ba. Ang bata, gidapan siya, excited siya kayo. Unya, iyang gigakos kining mascot. Attract siya sa color ba. Unya, nakita niya ang mascot na may pako. Excited kayo siya, hiningot siya siya na nanay. Si Jollibee. Di pa siya takyo. Nagpahulagbay dit siya ni Jollibee. Di pa kayong bata. Unya, di kan sa mall, niya tinabot sila sa simbahan, aron managkot. Pagsulod nila simbahan, nang kita kaming bata imanghi sa Santos nga nagpalog. Na-excited na po ng bata, midakan siya yung gigakos. Kunya, natubot siya na minusanay. Si Jollibee. Pero upaw. Ang nagkita sa bata, si San Vicente Ferrer, or mag-Jollibee na may pako. Pero upaw siya. Daghang mga kabataan, makaila sa mga mascots. Pero di sa mga santos. Mauliw sa kadapong challenge nato karon, kung sa may atong buhaton, aron nga ang atong mga debosyon sa simbahan, mahimong buhi o makahuluganon. Aron nga ang magsunod ng mga henerasyon, makaila pa kang San Vicente Ferrer o sa ubang mga santos na atong ginpasidonggan diya sa simbahan. Si San Vicente Ferrer, mao'y atong tig-ampo o tig-panalipon. Pila man ka nato dinhi ang gipalagkod sa atong mga dinikanan o katigulangan kang San Vicente Ferrer. Kana si Padre Ado, di man sa malimot, dalawang sa sayang nalektatay dito sa Malibuhok, kay ipanagkod ni San Vicente Ferrer. Nakampo itaw niya dinikanan na mahimo siyang buutan. Sa gabay pakita mga bata, ang atong mga lolo ug lola, ang atong mga nanay ug tatay, mangdala nato kang San Vicente Ferrer, aron kita mapadalanginan, aron kitang maayo sa atong mga balatian o mag-iyahan. Kini mga igsoon, magpakita lamang nga si San Vicente ato gayong tig-pangaliya o tig-panalibon. Daghang milagro, gagmay, dagko, nga mahitabo sa atong kinabuhi tungod sa diyang pagpangama. Siya ang mutabang nato sa pag-ampo ngadto sa Dios
alam sa kisulbaran sa atong mga sulinan. Tungod niinig na develop ang atong dakong debosyon kang Senyor San Vicente. Apan mga igsoon, di kumpleto ang devotion kung wala ang imitation. Ang sakto nga debosyon, dili lang ang pag-ampo, kundi ang pagsunod sa paligtingnan. O ang imitation. Ang atong patron, dili lang tig-ampo, dili lang tig-panalipod, kundi sumbanan, gay, model, usap, sa pagkabalaan o sa maayong binuhatan. Ang nindot nga pangtana mao kini sa pagdibusyon kang Senyor San Vicente, ang atong kinabuhi, hinay-hinay ba nga naisama sa iyaha? Ang atong sinultihan, ang atong linihukan, ang atong panghuna-huna o batasan sa hinay-hinay, nahimo bang pariha sa iyaha? Pero usaw man kini pagkahitabo kung kita wala makailaliya. Before ta maka-imitate, kinahanglan ato wala siya mailhan, dili ba? So importante sabdi nga challenge mga igsoon to know more about our patron saint so that we can follow his way of life. Si San Vicente Ferrer, usa ka balang pagi, dagat kay siya nindot na manahiyas. O kusan ini, mao ang iyang pagkamaayong tigpataliwala. So he is the patron of reconciliation. Tungod kay dali kamot na siya pag-ayo, alang sa kahiusahan sa katawhan, taliwala sa pagkabahimbahin o kaguliya. Ato nasayran, ang eksuhon, na si San Vicente Ferrer, nahimong pari panahon sa Western season during the 14th century. Ning tungura, ang sibahan na tunga. Makasubok kayo, no? Nabahin ba? Duha ka claimant sa pagkasanto Papa. Si Urban VI nga dikto sa Roma ug si Clement VII nga dikto sa Avignon, France. Just try to imagine unsa kagubot ang kinabuhi sa sipahan, ining higayuna, na dunay duha ka buok nangulo. Ang usa ka Santo Papa, dunay mga kardinales, obispuhan, mga kaparian, nga loyal niya. Samtang ang laing na Santo Papa, doon na po'y mga dumadapit niya. Lami siguro, ang mga magtutuon, hinihigayuna, naglibo, ug daghan ang nag-demoralize. Ang uban nawad at pagtuo, tungod sa maong sitwasyon. Pero mga igsuko na ito na sayran, si Padre Vicente Ferrer nagpabiling madasigon sa iyang pagpangalagan sa sibahan. Abilin niyo, kasagaran mga pali atong panahuna, nagpadayag openly sa ilang loyalties, dunay dapit kang Urban VI o sa pagpangalagad sa katawhan, ilang sibisyuhan kato mga dumadapit ni Pope Urban VI. Kaya dapat mga pari, laban sila ni Pope Clement VII. Ang ila pong servisyuhan, kakturapot na mga miila kang Pope Clement VII. Maka-imagine taan ni, di ba? Kaya mamakuling itabo ka na ito karon sa atong mga pangulo, diya sa atong kabilingban. Kung tawag ka na mo, kauban tapag dito, ikaw may akong servisyuhan. Ikaw may ato ipalabon. Ikaw ay managaan sa mga ayuda. Kundi ka mo, awak kay robot, luway ka dyan mo. So makarelate ni mong kahintan, dili maayo. Tungod kay ang loyalties tuaman sa mga literato. Lahig si Padre Vicente Ferrer, sa iya mga kaubang mga gabarian, niya itong panangula nga naman, tungod kay sa pagpangalaga, wala siya ibili. Iyang gialagaran ang tana. O matod pa sa mga spiritual writers, kinitungod kay ang iyang loyalty dili sa tao. Kundi tumasa iyong kuranyo. For Saint Vincent, no matter who is the Pope, only God is the King.
No matter who is the president, only God is the king. Mga isuon nindot kay ni oy nga pagdasi para na natong tanan. Bisag kin sa munisipalite, bisag kin sa kapital, mayor, gobernador, dapat only God is the king. Pumunta ni mga isuon at imanon ni San Vicente Ferrer ang talang nakama YPP ug nahimo siyang instrumental sa pagpabalik sa kayusahan sa simbahan. Sa ato panahon og sitwasyon karon diri sa aton lasod, manginahanglan ta ugang may mga San Vicente Ferrer. Kana mga magtutuko nga ang loyalty to our Diyos sa Ginoo dili adto kang bisan kinsa. Kana mga pangulo sa mga gamhanan nga ang kasing para sa Diyos. Kana mga tao nga magpataliwala para sa kayustahan, magpatunay sa kalinaw, peacemakers, dili sa kagubok o pagkabahin-bahin. Kana mga Kristiyano nga magpadayag sa kamatuoran sa malinawan nga paagi, dili sa pagpang-insulto o pagpasakil. Daghana dero sa social media no, mga sakit ka mga kulo. Nga mga Kristiyano man sila. Mga Katoliko man sila. Ngano nani man ang ilang mga pulong. Ngano sakit man kay siya na manulti. Di ba? So, today we really need little Saint Vincents in our church, in our society. Kana mga tao nga magpakita sa ilang pagka-Kristiyano sa pulong sa buhat. Kana mga tao nga magtudlo umudasik sa uban, pinaati silang mga maayong ihemplo, dili lang sa bakbak, mga gapmay nga San Vicente Ferrer natong ikinahanglan karon sa nasod sa simbahan alang sa tinuod nga baguhan o kalinaw. Ato riyab ko ang igsuon na kitang tanan unta mo'y pag-una sa pagkagamay na Vicente diha sa ato kadiliman, diha sa aton palimalay ug diha sa atong kasilinganan. Let us be little Vincents for one another so that peace and unity will reign in our society. Happy Fiesta kaniyong tanan. Viva San Vicente Ferrer!